Human nahatagan og pagtagad sa Brigada Action Center. Mipahibaw ang mga construction worker nga porsigido na sila nga mukiha sa kumpanya nga mipugos sa pagpaundang kanila sa trabaho. Si Eric Dorimon usa ka leadman mibutyag nga gipaundang sila sa kumpanya sa rason nga humana ang project. Dugang sa mga trabahante nga milanat na og taod-taod nga katuigan ang ilang pagserbisyo. Ang labing pinakataas kanila ang napulo ka tuig. Usana niini mao si Dorimon. Gusto karon sa mga kawani nga hatagan na lang unta sila og separation pay, holiday pay og 13th month pay ug uban pang benepisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.